Lipay nga nagsudong ang mga ginikanan nga sama nila Michelle ug Ronald nga ang mga bata na ang nagdala sa ilang culmination program sa usa ka bulang workshop. Matod ni Michelle, dako kini gikatabang para mas mapalambo pa ang mga nagkadaiyang talento sa mga bata ingon man makatunsab sila nga mosalig sa ilang kaugalingon. May good siya para sa especially sa ako pong anak kay para ma-boost ang iyang confidence kay dayon kaning ulawon man gud po ni siya nga bata, so gusto na ko siya nga makuan sa mga ma-engage aning activity, and I'm so thankful sa city government sa Dapitan nga nagpahigayon ni ining nga activity. Gilingaw sa mga bata gikan sa music camp ang tanang mga mananaaway sa ilang klase-klaseng awit, gikan sa group singing hangtod na sa solo din ilang giawit ang ilang mga paboritong kanta nga giduyugan sa ilang mga string instruments. Gawa sa music camp, gipakita sab sa mga bata gikan sa modeling camp ang ilang kahanas sa pagrampa sa stage. Matod ni City Administrator Attorney Amalo Tumapon Monroyo, nakadisenyo ang gihimong workshop base sa mga gipiling buot makatunan sa mga kabataan nga nagpalistang musalmot niini. This commitment reflects the city's dedication to creating a child-friendly environment and supporting the holistic development of our children. Today, we gather to celebrate the hard work, dedication, and growth of the participants of our SDB free workshops for kids. Throughout the workshop, the children were able to explore their interests in music, arts, dance, modeling, and sports in a safe and supportive environment. Kaning atong mayor na kung gindi siya kaayo, tinguha og pangandoy og plano para sa mga kabataan diri sa Dakbayan sa Dapitan City, no? Kay pinangagi ani nga ang mga bata nato mahatagan og maayong future, ma-develop ang ilang mga talents, sa ilang mga new skills talents, so maka-build sila ang confidence. Sa kinatibukan, miabot sa 5 kagatos ka mga kabataan ang mipailawom sa libreng workshop sa tennis, swimming, basketball, arnis, karate para sa sports, arts, music ug modeling, ilawom sa programang serbisyo bilis bulat para sa mga bata. Laraw karon sa LGU nga sugdan ang laing sports clinic karong bulan sa Oktubre para sa mga kabataan nga mahiligon sa sports. Dina Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.